Usa sa mga apektado na ning COVID-19 crisis mao ang labor sector. Labi na ang mga no work, no pay nga wa nay makaon sa ilang pamilya. Usa kini sa sentimento nga gituki sa online protest nga gipisugdahan sa nagkadiyang mga labor groups sa nining adlaw sa pamuo o Labor Day. Ani ang report. Ang naandang dalan-aon sa kadalanan matag Labor Day, ang bagang duot sa mga tao nga nagpadayag sa ilang mga sentimientos gobyerno. Imposible na kining mahitabo karon. Kung kaniadto mabati nato o makita nato kining mga progressive groups sa kadalanan panahon sa Labor Day, diin ilahang ipadangat ilang mga sentimiento kalabot sa isyu sa pamuo. Karon ni sabay na sab sila sa gitawag nga new normal. Diin gipaagi na nila ang ilahang protesta online, pinaagi sa mga social media portal. Napaggang man sa COVID-19 ang mga ralista sa karsada apan gamit ang teknolohiya na pahigayon ra sa mga progressive groups ang ilang protesta. Simultaneous pa nationwide online protest ang ilang namugna karong adlaw. Pagkaing sapat, ayuda para sa lahat. Mao kini ang gipangayo nila ilabi na sa isyu sa ayuda gikan sa DSWD ug sa DOLE nga daghang mga taong naglisod nga wa makadawat sa ayuda. Kalagayan ng mga simpleng manggagawa na ang hirap ng karanasan ngayong COVID-19 lockdown. Ang sitwasyong COVID ngayon ay siyang nag-e-expose sa kakulangan at kabulukan ng sistema ng pagtugon sa mga mamamayan. Sa kilid sa karsada na agyan namo kining lalaki nga naninda og isda nga mao iyang alternatibong panginabuhian samtang wa pa siya'y trabaho nunod sa ECQ karon. Hinay po ng halin sa isda kay ang mga tao mo hangyo pagyod sa presyo. Naglaom siya nga doon na pa'y trabaho nga mabalikan human sa COVID crisis. Usa lang siya sa mga apektado sa nahaguman nga krisis dili lang sa kinabuhi, kundi sa panginabuhi usab. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.